Ay, mga bay, karon magpa-challenge ako sa akong mga mango dinhi kay Bisaya man mi, na taga Sindangan mi. So ako sila ipa-challenge nga mag-Tagalog mi kay dili mi anad og Tagalog. Syempre, mga Bisaya Sindanganon, Bisayang dagko. Dili jud mi kayo kabaluan ng mga inistoryang Tagalog. Sa eskwelahan ra namo na siya nahibaw-an. So karon, pangitaon ako kung mga manghod asa na ka ni ron. Wala man day diri, murag naipit ko ani ba, wala man day tawo dinhi. Agoy ipit oy, wala man day sila diri di ay. Ansaon man nato ni magpa-challenge ron, makaipit man yung trabaho ay. Wala man ni na mauna. Oh, pag wala na mo sulod diri. Asa naman din sila? Hoy! Asa naman mo? Maipit ko ani mga bay, wala man dahil sila diri biskot. Wrong timing, pagkaway klaro ni trabaho ang man dahil ni na mao. Yun tayo ayo ani mga bay. Ipit ko da, ipit kayo eh. Wala man ta na mauna ani. Gini na mao mga bay. Murag next time na lang gyud ay ni. Kay wa man dahil sila diri. Unsaon na to ni isa may challenge na to diri mga iring, mga iro. So mo ni bay. Sunod na lang po di ay. Wa tay mahimo ipit oy.